Mama, a party girl, she just wanna have fun. Sige, Win. What's up guys? Atong lutoon karon dinuguan. Win, huwag man sa nini. Oh. Matay na sura nito. Kumba ni. Happy birthday. Oh. Dos, birthday man ako. Penangatan hayang ko ibe? Oh. Why? Why mas hayang? Na mayuhan ni gid. Libay. Ha? Tasyo? May nagigay ka mo. Oh, may suway ito ano? Ini dulu kan. Ana on mo ngari ha aro sudut lagi kay Siyo. Wala siyo. Katare na. Ay ba? Abuhon. Katare na. Iyan niya papa pa. Sugalan tadi. Sugalan ko na sekalibo niya pa. Bel, alik-alik wa magi ko magunog nga. Wala eh, mga isig manok, wag ko magunok. Dahil na sakit, ano kong minsan, kung ginuya, gininaw, pag ko tawag ako sa dali, ang tika, gininaw. Ilang kilo na siya? Ano mo? 30. Bati. Lagot. 29 biro na. 40 siya. Hindi naman na og mabuyas 40 eh. Mao, hindi ko na nila matong kuhan pag birthday apo na ko. Mga apo. Laman loob ni guys atong dugo-dugoon. Karong siya dos, mira. Vlogger naman tayo kayo, uy. Mira ng kapaw. No. Si Kitis Pista. Dagol to sili at sal May para humot. 23, lagi ka mag-asa lagi. Oo. Birthday, wow. Wow, boy, nungsaw ka. Dugaya sa giihaw niyo eh. Ay, pukaw ko bayot gali. Yayo, ang baboy yo, ipaihaw mo daan, iko. Tasuro pala na. Si ipahihaw mo daan. Tuwing pukaw sila, galing ko Ngunit dili mo ito ko ihawon dito, ni. Oy, ha? Ngunit mo ko dito. Ngunit, no? Problema na eh. Ako nagkuhan ihaw na, huwag na gulit-gulit. Ano ko lapay na duguin? Ayoy! Ako lutoon. Ang duguin. Para sa iro, mga iro oh. Amo ang medicine. Halo ko na yo, halo. Big halo, oh, baby. Dino kay wali giyon. Kung ipakita niyo guys, kung lutoan ni karon. Relasyon pa lang niya. Moro na yung duguin din kana eh. Dugo, daghan ang dugo. Kana apa na duguin kana? Tingnan yung mga tambok ko. 5. Mahapit na kasay. Oo eh. Jing. Salamat. Oh. Salamat.
Hugasan ni tubig to. Ang ko na boss. Boss ba daw? Di man kay ang timpla may mapin. Kuan yun. Asam na sudlos timpla di nini mo. Ana. Lumuon. Uy, mukuha na diha sa pitag. May pa eh. Idado na yung sahod siyo. Hindi na. Itis karga na. Karga na mo siya ng motor ta. Mga lang kapon sound ka nya na may mukon kay may klase. Exam karon exam karon nila Mervin kay antud alas 2. Ulating. Wala te. Hindi rin mo si kawayan. Hindi ka balik sa bayan. Tugol ito siya. Hugasan na ng tubo. Kuha pa. Bati. Siyem ning kis-kis ni kental habang hibo ni. Baik. Ayaw dia, anak ta mag-asal diha. Dili kuan ang Dili lang no. eh. Dangog din sila dito pagkubat. Last niya to. May diferensya ko niyo. Madawat ra ni ahong. Ay koy. Ni ubos mo hala ni ubos. Ubos. Duot dan tuyok iyay. Tesa na. Sal. Ubos siya. Ubos dan tuyok, ubos. Iyay. Ano to sin? Kaya ni ana soda. Iyay. Gamay hinayop para sa ubos ge. Hinahinay ha, may magputok ge. Ubos mo. Ubos. Ubos ba mo? Ubos ba? Ubos. Ay pala pa ni. Ge. Hinahinay. Tuyo. Ay sa wa. Okay. Hinahinay. Ge. No. Ay atras ko na mo, yung gahi man ay atras. Gamay. Di atras. Dali. Para. Ge. Balik. Ubos, gamay. Ge. Vlog your race. Usap mo ani paslakan ni siya. Humagkuan ba? Paslakan kutilya aron di kaungot. Takong na ito diha lobi. Ubos Ubos na ba ano? Sige. Tabawi ba? So guys, nagkuhan sila guys,
tirong ba sa litsunonon, no? Eh, Kaya akong gitagod karon guys, ko ani. Kuning iyang laman loob. ikay ko Andre. Tabangi sa kay Dre Twin, tabangan ko doot Twin. Palihog Twin. Dumong na na siya. Never forget. Okay. Tuslak jud ka dira lian. Okay. Pangan. Pangan ha, may murag hing. Asa na ay ko na lang. Ipakong na to be. Ayon na. Kun Uson ko na. kutsilyo awan sundang ba? Likwat. Atras ko no. Atras ko no gabay lang kadit lang. They suffer. Uson na lagi na. Buson gani gani. Kutis ala. La. Kutis ang maghimo ko tibiti. Dili mo. Dili ko na. Kamot mo yun. Ah, kamu dah. Okay. Sus, kapuyo mo tusok. Dungan. Ye. Ang suwang sa baboy kana diha boy pangangha Twin. Nyara, Ayaw nyara. ikuan dito sa mingipon kay masa iko kastobo. Nyara. Kana. Ay madam. Guys, ito searching. Kamot. This is where you video ninyo? Nag-vlog siya Edwin. Vloggers. Sweldo. Dako may sweldo ang assistant sa 5K yan yung sa kadlaw. Sa akin ko tingin biya to. Kuan na ng lubyo. Nyara. Di, mati. Nga na. Very Ah. good. Okay. Ituyok lang, naron di ka kapuyon lang. Gus dila. Gege. Ni man. Ge. Doon, Okay, tuyok. kira. Okay. Ihandos. Andos tuyok. Tuyok. Okay. Ge, handos tuyok. Ge. Huwa mong Wala na. Sige. Buwak na. Okay. Ang Sige. tubo ay nabukak. Ge. Okay, andos tuyok. Tosa. Ikalit og tuyok. Okay. Ge. Samo sir, ang katutubo na ko. Idak-dak lagi dah, dali kay na. Duhar ra ka handos. Apak sige. Tapos wa. Di. Nakuha ko dila. Ha? Dila ba nasuod sa tubo? Ihayang rin ila ko eh. Kalinis na siya. Ha? Kalinis na. Okay na. Uy. Asa kamay ko no. Balik. Sa. Pepe. Na. Na. Siling at sal. Atras kamay. Kamot. Na. Abanti kamay ito na. Ha? Oh, magilis siya. Luto na ay. Nauna na na. Saan na ipataon na. Kwento kwan lang. Nang sudan sa kwan ba kung law mo. Planggana ba? Planggana niyo. Ito lang pwede ba? Ayun lang. Wa kayo hindi daw. Itong bitang dolog pa man. Ano ba day? Ha? Wasa. Ngaon na na.